adlaw ni Jeng Tanan, welcome back sa mga channel. Ay, Lixie Vlog. Kao ba na si? Aliana. Sa karong adlaw guys. Kami radari na bilin, Aliana ako ug si tatay kay to si ate. To si ate Monica ug si nanay sa kanang nay umtaga. Kay nay di-claim nga kuan maajuhon Russia ha. Dor nagunta ka tayo sa. Nag-claim sila kuan guys kanang nay kwarta sa farmers. Kami radari sa Aliana mga may snack ni mag timpla mig kape. Tapos tatay, kay daman pa'y pan di pigpay. Tao, nag-Brian kayo. Tao, da. Mga pide tanin dyan guys, yung kasapos kaping tatay. Ito, nagkuhan ko, takan ako din ng agja. Magluto ko sa request na Aliana. Magkuhan man ang tato, kanang may fried chicken, dyan kayo may harina. Diyan na nasa harina tayo sa. Bawa lagi hanin sa harina. Adobo na naman, request na Aliana. Mukha nga ba kagadobo tay? Adobo na. Manok. Sige, sagod. Kagani ko adobo ba? Sa tay? Kagani ko may adobo. Sabot may adobo. Bata nga gatas. Napalagi ron. Napamay kapalit. Arang. Nagawa ng taon. Ay kaping mais guys. Gawa na din yung vlog. Mabalik pa na tay. Gikuan ra si YouTube na mo yung nagpasulabi. Gibalhin na sa kuan. Mailam na rong 21 na bay mo email. Gawa na Facebook. Ha? Ang Facebook. Naman, may labat ang Facebook. Kung saan magdigamo dali guys kay was mother. Buhol sa ito sa litay. Gagatas ka na di. Kanagay mo, Hansel Raiza guys. Mama Ale, Hansel Aliana, pwede nino. Manay palaman. Tamis ni tayo sa. Okay na kayo manay palaman. Mga pita nito guys. Be, tamis ba? Tabang, di mo ang istutay tabang. Nasugo na ko ulit. Oh. Nanihar ba ito gisin dito mo ni kang daghan nagtao na pila. Nita ra ba dito ba siguro tos na nagdagdag tubig? Okay. Ano magtabang tayo? Mga pwede pang pijapan niya. Unahan ang tanang senior citizen, nagdaghan nagtao. Kana ka mga citizen ko kuno. Di, nag-ibang di. Wala tayo. Citizen man iba. Hilary tamis ba? Darag pa na? Ako ano eh. Pagkape. Kamay. Masabi ang kape tayo ha. Wap, wap! Tamis tayo, tabang. Sura. Aliana. Di ka maggatas, day? Ano naman? Nagatas ni tayo sa. Nagatas ni Nagatas na ka ganina? Okay. Okay, day. Wapa, nas mamamiri tayo sa. Arang ko pa ha. Gas lakat rin sa likod ng paha tayo Hey, sa. tulpo diyan no. Sa kami. Apil. Sa. Kita. Mga artista tanong ng YouTube. Ini ko mga ate si Juan. Kinsa? Purame? Ay. Na siguro ito? Ang siling kay Baw din. Ang siling kay Baw. Wag may tanong-tanong siyang Gmail. Yun kung ikag-smile day. Yun magkakatawa. Adobo manok ra ha. Ganyan ka na. Kaya mong sidan gabi, barbecue man, barbecue. Dino, barbecue to sidan gabi dino. Karon, lagi mong request adobo manok. Ha, kita raman, wag ka mo hilak
Makaban ang nanay, di pwede sulabig ibang nanay dahil, kaya grabe na nagtao dahil. Sobrang ingat dahil. Huwag agkabaw rin. Nasa mulit paparitay ka. Dugay pa. Dugay pa dahil. Nasa maling pana. Naman dahil pwede pig-try. Hindi ka pwede dani dahil. Wala pang higunanin. Ipay pantay. Oh. Mga anta guys. Apil pas nung may mong tay. Pertaan na din mga bispre ni mo. Imokpod. Na ah. Puro itong nang imok taya. Wa. Nga ma'am. Masila ko siguro. Diyan karong sunod Domingo. Oh, 22. Kakuha. Napos na nag-pagta. Ba, meron ba? Diyan na lang pa. Buwan siguro. Dala guys, katak ang nakugdinangag. Diyan ay kaluto na na. Magkuhan ko mag-adobo. Mag-init tayo kong tubig. Iwagan bagkabaw. Nga na, hinlo na pagkabuhan kaya hanggang pasulabihan. Diyan humana ko ng general cleaning deres ba? Nang hinlo ko. Asa ko nagdigamo. Sa kuno in English ug iwagan. Diyan guys, daragkuhan guys dia. Tung buwak bito para sa pilar nga to hanggitan ng gipasulabi. Tuanos pilar nagpasulabi agdari dahil sa likod na magibutang kay arong di mahigwaus. Malay bunga tayo sa? Wa pa nang bubuwak dahil ang puong rabakazo na guys, ang puong. Magbuwat kung mabuwak na excited ko. Ay pagkamong ganyan na nay. Nadag sili dia. Kari kuha ni si guys, limon. Para buwak nga hang pasulabian to, ang balhin na to sa garden sa ubos. Magluto na po guys, adobong manok. Tanga nagtika gamay. Kay arong ato nang maluto. Dito sa talo to. Initan sa rin kay mag-isa ko panakot. Okay, pas alright. Agay Good. Ano ba? Ha? Kamao. Tinudluan ni Mariano. Kabinlan. Balik tagsaging inda, matabang. Asa mo tayo? Merkado. Tigil pang kilo. 40. Nami ka na ginamos? Motor ka doy. Puro ka rin na. Ano man? Suha eh. Tupin ka ito? Ini kontol method prehas bay. Ara, kahit na dito bigas. Tugan mas mother. Palit tubuan. Pwedeng sigang mag-ag-alupan. Pungot. Gawin katnya. Humot na. Nanagot pa ganin. Kuya, punin ko na mga away din. Humot na do. Humot na do eh. Ato yung muling. Nangahoy ko ito. Ang ahoy ba ito? Ako ito magkakat ka. Kamusiga. Ito na yung brodong kalikas ha? Ha? Puno yung kalikas. Nasasan ron? Ha? Nasasan. Sabihin ko na guys, asuha.
Bruda natin chicken. Oh! May kuhid lang nga eh. Ha? May kuhid. Naman dito eh, naman. Puto pa ang paon. Ay, wala. Nampik ka man yung sauna, pang panay. Kung yung managdahon ito, panghabog dahon. Duhar ba siguro na ito puso? No, Brian. Kaya nasilit din isa. Ako na. Pagkaan sa adik bari dyan, guys. Sama sa pagka-ke ni dyan. Ilan pa talaga yung barok ng kuhanan eh. Pagka di mo kusulabit kahoy. Yan na! Aw, suk ka na ka wa? Kidnap ko sa kang Brian. Kidnap ko sa kang Brian. Sa pagkaan, nasa batang tuyo. Kadimao ba kani pagkaadubuha? Yan na des mother guys niya abot. Dah si Janing tiwas kay. Maju ba jenis mother? Janay maju bagi jong. Wah, mga kapangis na. Lupig mo na mo tatay Kalyana. Wah, lagi. Hanuto ya mo kuto-kuto. Busy man ko. Dari po nga rin merkado. Ketubuhan. Taga, buwaran ko kasi utod. Tabo man ron. Tabo lagi ang mga tao kayo nag... Janay na mauba ng adobo nay. Love you. Kasuin sa nasa ang mukod mantika. Kean sa kuno. Basta kay mauna na hang na. Adobo.